Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Ang Ginoo nag-ingon, sama nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini, ug katagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo, ug molampos gayud kini. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom, kay luwason man gayod ang kabuhatan, gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton, ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kung kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios, ug kanusa luwasa sa hingpit. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug ipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalawos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot ug gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos ka pilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 ka pilo ug ang uban balig 30 ka pilo. Ug miingon si Jesus, busa kun aduna kamoy dalunggan, pamati. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan wala pa ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya dugangan pa hinuon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tawo nga walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog ug dili makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas, nakakita kamo ug nakadungog, apan nagpakabuta bungol lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog, kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahanan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod. Daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa iyang nakita, apan wala sila makakita
ug gusto untang namati sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot, sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kaysa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila tig 100, ang uban tig 60 ug ang uban tag 30.